Nasi pagaya ni karon makatilaw sa nakaw. Kasalig di mga kabataan karon haning lugar kasalig kay quarantine. Ngunit si Duterte nga stay at home, tinggawas ng gasuroy. Gold sila guwayo. Ay guwayo tinur sos. Sos magma. Ito, ya. Sos may gold sila kangkang dito may guwana mga 300 buto na na. Ito, di ka mga pulpog nga bukugog na. Tawa. Bullshit! Mga tao hang sige lang barangay nan. Sugmat yung mga tao hang sige gamay ko. Daw-daw ko naman ko nila ako silong tinuod mga tawa na mo. Tawan tinuod ng katrihan ng buto nan mga pulpog mga bukugog na. Tinuod na ka. Oh? Nya, wala kakailana ka. Na ako may gaya ning barangaya. Palauson ko nimo dapat kay ikaw wala man kay kondre o sa mahinunda ang tindog-tindog ring uli kasi nyo gapuyo. Nasaan ba? Tingnan naman kay. Gusto subayon na tubaog na pa'y polis. Na adunong dagay na, di na tumulong dagay. Nawala arapatan na nagpas. Na, kawakas pero pumunduha. Tay, makasida ako rin sabot anong pulis na raw. Makasabot na sila. Na ako'y tuloy at unahan. Ako iya bima. Hanap namin sa ha? Magalantaw ramin mo. Oh, lantaw ra ugma kuan kamo rin tugan hatong kapitan niya. Makuha ko. Ha? Sige. Na, nilahos. Madakpan suno na. Patay to. Tawaan sunato na ron. Pantay to. Tumanan man. Gaba to niya gahukas ra ba? Murag dahog lawas. Mao kani atong tawon. Bakino ra. Hoy! Ikaw ha? Dolare! Mama de sir. Nawala ginadapan si Dario. Di man ko kasabot. Asa ko dito? Nice day ato man. Naragani ko tuon ha ato sir. Kadyo tra kaayo sa kong uyab. Unya, nakay-quarantine pass. Wala. Wala gani ko kami sinog Christmas. Pilusupol sa kayo ka. Kapag kalab mo man, ang pupusil itong nang labay hani gani ha? Ikaw ba, papusil ha? Ay dili boss, dili boss. Pusil boss. Pusil boss. So, ganahan sa kang mulusot ka? Sir, ganahan kay kumakalusot sir. Oh, tumana naman ako ang yun naman kung isulti ni Mao. Kulibang harin akong liyaw. Tay sir, di ko kalibangon sir, di ko kalibangon sir. Wa ko sakit ko diyan, di ko kalibangon sir. Kani hara ko ani sir, di ko kalibangon. Tumana sa naman ako. Di ko kakalusot og dili sa nimo tumana ko ha. Kailang pugsan sa nimo na. Di ka ganahan og mga pulpog yung bukog ay 300 kabukbala na mamatay nung kaog. Malibang or mo kuan, pusil ka ng 300 kabaw. Wag kita ni kabuan ha. Maluit ko sir, close up lang ko sir. Sibsaon na kalibangon sir. Ay dili gyud. Unsa man mo kinahanglan? Kana masala ang 300 kabukbala? Or malibang ka hare. Sige sir, malibang naman ko sir. Sir. Malibang naman ko sir. Sige sir, malibang na ko sir, malibang na lay ko sir. Kalibang ha, kay magtalikod ko hare. Lagi sir. Basag mo bunaraw. Lagi sir. Paita ka ining pagkalibangon ta nga. Ita kalibangon. Hey, nakita ka na? Asa man? Gipakalibang sa si Dario. Luya kay anak. Yung mura man di kalibangon. Ura na tanawan ang nawungo. Sa pakalibang baka ka na. Sir. Mana din sir, kalibangon ko sir. Magkalusot ako sir. Asa ba yung tayo eh? Patanawa ko? Asa? Hari sir, lipot na to rin sir. Pero sir oh, ako doon na tayo sir, matay. Imo nga dyan tayo. Pagkabaho ako katain mo makalipong. Ako na sir, ako na sir. Mura ka na virus yung tayo. Kalusot na ka. Kaya kayong tayo, kinabuhuan kayo. Hala, makalaya ka na. Time pa sir, laktod na pagka-istorya. Nagka-training man sumuha ng pusil-pusil. Sharp shooter man sumuha ka sir. Tirahay ko nun ng tamsi sir oh. No, tamsi sir oh. Makaigo bago duka ka, kay sharp shooter mo duka ka. Makan bigla zuwa pre kayo na. Tinuo ko pa sa aling anak, tinakazuan ka aso na oh. Nan. Tay ako na sir. Wa ju tipsing-tipsing na. Tunga gyud na pagikuha. Ikaw tira oh. Tinuo ko pa sa alig ng nakuha eskulahan na Hambi. Iko kay gatapeg kada paghang. Ga plaster ka daw. Ni! Murag si Cardo bata nabawi man ang armas. Kiyon sa man to pagdiskarte. Tawagan ni sir, usahan pa kay ko.
Iko sunulay ka, sir. Matay, ikaw sa dahil kumahinay kan, sir. Ay sa tig, kinumidya kay dan. Bisan dula na, yawan ka niya, burak ka nung yawa ka. Matay, sir, makabalos ko nimo karon. Di pakalibang ko nimo ganiha bisag dili ko kalibangon. Kadto imong giing nga balaan ni 300 ka buok mo buto. Makaingon jud ka ani karon og mo 600 pa na kay mo times to. Kaning buto ani lapos imong agtang. Gipugos na jud ko nimo sir og pakalibang. Pugson po ka na akong pakaon na akong tae. Sa inong unay, lisod akong gibuhat ganiha, mas lisod ni mo karon. Mapilit sa naman ko aning mukaon kay. Di makamutahon mas magulang pa rin mo grangko ka. Di ina sa dahil istorya. Kana dayog. Baling luudak kayo ane. Kana dayon ba? Di ka mukaon kay bulapos ni imong armas aning mong agtang karon. Kana kana na. Hanay, gipakaon man ni Dario ng pulis. Ang isnak baka na tong pulis or unsa na kay diyar ba to tungod na libang. Batasan. Ini mo taon nun. Hindi kong grangko. Kuman na sir. Tai lagi kung wa ko sayo. Matay ka kulapiti. Kaning luura ka jo. Matay ka. Luura ka yo. May pawak ko ni tanaw.